Agoy, pikinsik kita akong tuhod. Oy, naunsa naman kadugay naman ang imong tuhod. Magsige ramang kagmulo. Agoy, kasakit. Kanig yung tura, god. Perting gahi ag ulo, suplado, mangguna. Giinan ti ka pangayo og tambal. Ano tiya? Gasakit manggod iyan tuhod, sir. Aw, gasakit ang tuhod? Sayon ra kay na tiya. Sus. Mananambal. Taysa. Oh, giti ka kwarta? Chamba, atik-atik din na ako sakit. Para mga kwarta ko. Oh, sir. Kuya sir. Oh, gasakit pa ba imong tuhod? Oh, okay na. Gasakit imong Okay tuhod? na. Nawala naman ang sakit. Yari ko. Wala na may sakit. Bigas. Ayaw naman. Ayaw na? Ayaw na. Ing ana, di ka manambal ha? Patik-atik kong sakit akong itlog ay para mga kwarta ko. Agay, sakita, uy! Ano saan ka, boss? Sakit ko itlog, boss. Ang putpang ng kalit naman, boss. Sir na kayo tambalan, boss. Na ako'y dala din dahos biyabas. Agay, sakita! Eh, tambalan na, boss. Taysa, boss. Unsa man na, boss? Dahos biyabas. Ay, di, boss. Ayaw na ako, boss. Ha? Ayaw na ako, boss. Aw, ayaw naman yan, kagay. Mula ka ko. Abi, may akong kwarta ang ipahid, uy. Dahon mo rin sa bayabas, kaway klaro, uy.